Giasoy ni Jesus ang kingharian sa langit. Pinaagi sa usa ka sambingay aron nga masabtan nato unsa ang kinaiya ni ining maong kingharian. Una, masabtan nato nga ang Dios nagsabod lamang sa iyang umahan sa maayong binhi. Ang kalibutan umahan sa Dios, og siya nagsabod og maayong binhi nining kalibutana. Apan nganong do na may mga sagbot. Mobalik kita sa basahon sa kaalam ni Solomon. Atong hinumduman nga in the beginning sa Genesis chapter 1, ang Dios nagbuhat sa tao sama sa iyang dagway o kasamahan. Ang tao mo'y buhi o makita nga larawan sa dili makita nga Dios. In the time of creation, ang Son of God wala pa magpahimugso, wala pa magpakatao. Ang tao nga iyang gibuhat mao karon ang timaan sa dili makita nga Dios. O kining tao, ikaw ug ako, kibuhat ka sa Dios nga maayong subay sa larawan sa dagway sa Dios. So walay tao nga gibuhat nga dautan. Tao ka, tao ko, kitang tanan mga tao gibuhat sa Dios nga maayo. Apan ingon pa sa kaalam ni Solomon nga basahon ang envy, inggit sa kaaway, nagmugna og kadaot sa gibuhat sa Dios. Busa ang yawa mitintal sa tao nga gibuhat sa Dios, og nahulog sa pagpakasala ang unang tao, ang atong unang ginikanan. Mao na nga moingon ta, from the state of grace, mao ni ang ilang kahimtang, state of grace. Now the enemy's envy caused them to sin. Pagkasala nila, fall. Sa manang fall, hulog. So from the state of grace, fall into sin. O kay wa naman sila'y grasya, what they can pass on to their generation is the so-called sin. We call that sin original. So in the beginning, ang Dios nagbuhat nato nga walay sala. We are created after His image and likeness. So ang atong original state is the state of grace. Remember, our original state is the state of grace, no sin. But because of the envy of the devil, our parents fall into sin. And this, they can pass on only sin, which is we call original, not anymore the original grace. But ang kanindot kay ang Ginoo dili buot nga ang iyang gibuhat mapulpog, dili buot ang Ginoo nga ang iyang plano alang sa tao maguba. Busa sa pag-abot sa tukmang panahon, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron magtubos natong tanan. Apan buot sa Dios nga ang iyang anak muanhi sa kalibutan, ipahimugso sama sa tao. Walay kalainan. Busa ang Dios Amahan mipili og usa ka babay nga mahimong inahan, ang iyang pangalan Maria. O kining Birhen Maria gipili sa Dios o gihatagan sa dakong tahas. Ang dakong tahas mao ang pagdala nganis kalibutan sa manunubos nga gipadala sa Amahan. Karon ang mahal nga Birhen Maria nahimong nanay sa manunubos. Wala lamang siya magdala igura ipanganak, kundili ang iyang pagdala kang Jesus wala maputol o wala muundang sa pagkahimugso ni Jesus ng kalibutana, kundili ang iyang pagdala sa manunubos nga nis kalibutan
mao di ay ang pagpakig-unong kang Hesus gikan sa sinugdanan sa iyang pag-anhi isip usa ka tawo hangtod sa iyang kamatayon dito sa Kalbaryo, hangtod sa pagkunsad sa Espiritu Santo nga mao ang pagpahimugso sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Take note nga, ang mahal nga Birhen nakig-unong sa plano sa Dios sa pagpahimugso sa ulo sa simbahan. Kinsa man ang ulo? Si Kristo. Ang ulo sa simbahan, ingon si San Pablo sa iyang sulat sa taga Colosas 1:18 o sa iyang sulat po sa taga Efeso 5:23. Ang ulo sa simbahan ang mao si Kristo. Sa incarnation, pagkahimugso ni Jesus, gidala ni Maria ang manunubos. Gipakataw niya ang ulo sa simbahan. Ang simbahan, by the power of the Spirit, gipahimugso sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Ang ulo o ang lawas, dili man nagbulag. Kung ang ulo gipakataw ni Santa Maria, ang lawas nga mao ang simbahan, ipahimugso usab ni Santa Maria by the power of the Holy Spirit. So remember nga, sa pahimugso sa ulo nga mao si Kristo, by the power of the Spirit, gipahimugso ni Maria. Ang simbahan, by the power of the Holy Spirit, nahimugso, anaa si Maria. So si Maria, nahimong inahan ni Jesus, nahimong inahan sa simbahan. Karon si Jesus mianhi sa kalibutan aron pagsangyaw sa maayong balita sa gugma sa Dios. Ang kalibutan mao ang umahan, ang katawhan mao kini ang naminaw. Karon maayong balita ang gisangyaw ni Jesus. Apan ang mga tao nga mitubo og mipuyo ining kalibutana, anaa kini kaniya, kining mga sagbot. So take note nga ang gitanom sa Ginoo maayo, apan ang mitubo do na po'y maayo o do na po'y mga sagbot. Mo na nga, you notice sa imong kaugalingon, sa ato nga kaugalingon nato, nga usahay mapsuko ta. Usahay malinawon ta. Usahay naatay masulti nga di maayo. Usahay nindot ang atong gisulti. Nindot ang atong panghuna-huna. Usahay manggihatagon ta. Usahay hakog punta. Usahay mao ni atong mga binuhatan supak sa kabubuton sa atong langitong amahan. Usahay pud atong kinabuhi haom diha sa kabubuton sa amahan. Mao kining ang binhi nga maayo og ang sagbot mitubo pagdungan o kining duha maayo o kining sagbot naa sa matag usa kanato. Apan ang nakanindot mga igsuon mao nga kung ang niya kanato kining sagbot o sa ingon sa Ginoo sa dihang iyawntang ang mga sulugoon ba miingon nga usaman among panghibton kanang mga sagbot, miingon siya ayaw kay sa inyo lang pagpangibot niini maapil pagkaibot ang mga trigo ang maayong binhi. Sa ila dito sa Israel, na sila sagbot nga gitawag og darnel. Kaning sagbot nga darnel, mura-mura og kaluha gayud aning gitawag nila nga trigo. Maurag dagway. Inigtubo ana, di gyud ka makailadayon. Og diha na nimo mailhan, inig pamunga na, inig pamuswak na ba kay gamay pa pagtubo, ang ilang dagway sa dahon, sa punuan, sa sanga, maorag yun. Apan imong makit-an og mailhan, inigpamuswak na. Kay ang trigo, light ang color, ang darnel, dark ang color. Muna nga, miingon ang mga sulugoon diri nga, sa nakatubo na kining mga tanom, misugod na pagbuswak, ang mga uhay, ingon ang mga tulugon, sir, di ba maayo man tong binhi ang imong gitanom? Una nga naman nga na may mga sagbot, mingon si Lord, mugna kini sa kaaway. So mao to ingon sa basahon sa kaalam ni Solomon, the envy of the enemy. Apan bisan pa niini,
ang Ginoo wala mo sugot nga ibton diha-diha dayon ang mga sagbot. Kay ngano di ay ang gamot aning gitawag to nga trigo o ang gamot sa gitawag nga darnel mag-intertwine ana-ana na sila. Inigibot nimo aning sagbot maapil og kaibot ang trigo. Usamingon si Lord nga ayaw ini nagpaabuton nato ang ting-ani kay inig ting-ani na ako rang instruksyonan ang mga harvesters ibtan ninyo pag-una og bugkosa ang mga sagbot og ilapay ngadto sa kalayo nya tiguma ang mga trigo hipusa kini ibutang sa akong kamali. Kini naglarawan ka nato ba nga in the kingdom of God, in the kingdom of heaven, ang Dios naghatag gayud sa matag usa kanato og chance. Kanang chance is maximum chance. Chance for what? Chance nga ikaw mahimong maayong tao. Sa hinumdum man nato, dili man nato mawagtang kanang gitawag nato nga mga sagbot ganas ato sa atong kasing-kasing. Tanaw bitaw tungod sa kasagbuton sa atong kasing-kasing, mailhan nato kung unsay naghari, sagbot o trigo. Kung sagbot gani ka, sa example sa sagbot, sige ra kag pangaway. Example sa sagbot, sige ra kag pangdaot. Example sa sagbot, sige ra kag panlimbong. Apan example sa trigo, kanunay ka mo pasaylo, loving ka, maayo kang tao, bisan katong mga tao uban dili sila maayo nimo pero you are good to them. Maayo ka sa imong pamilya, maayo ka sa imong community, bisan ang uban dili maayo nimo, bisan daoton kanila pero nagpadayon ka sa pagkabuutan o pagkamaayong tao. Ang sagbot hinumduman nato nga mitubo siya dungan sa good. Dungan siya ana. Ang nindot nga mahitabo kung we do not allow the weeds in us nga iyang mabuntog ang atong kaayo. We do not allow the weeds to defeat our goodness. Mao na nga dili man mawala sa ato bisag kapila pa ta mangumpisal kanang atong kuan. Ako kana maminaw ko sa confession, sus Ginoo ko balik-balik ra magyud ning mga salaang ilang gikumpisal kay karon sang last confession nimo last week Father. Unsa may imong mga sala? O mao ni Father ngana Father. Mao na imong gikumpisal last week no? Oo Father. Balik-balik ra man ning mga saa. Pero ang nakanindot kay when we go to confession, we do not allow the weeds to overcome the seeds. Mo na nga pagkanindot kung ang atong kinaiya kanabang mas mudaghan og mutubo og maayo ang atong pagka-maayong tao. Of course, naamatay pagkamalditahon pod o pagkamaldituhon usahay, pero kani atong pagkamaldituhon o pagkamalditahon usahay labi na kanang ma-trigger na muolbo ang atong kaspa. Pero after that, nga oy, ang akong pagsagbot ni tubo magdako, kang akong patubuon ang akong pagka-maayo. Mo ni nga, the best thing to do is, because we are given chance by God, the best thing to do while waiting for the end of our life or end of the world, while waiting for that, we make the good seed grow higher, taller, bigger, and bear fruit much. Ang sagbot, iba sa atong umahan ato manang pangibton. Pero bisag unsaw nato og kanang ibot-ibot aning mga sagbot nato, naaragya po na siya. Pero ang nakanindot kung ang trigo mo taas og mo landong aning sagbot. Kana bitong gitawag nga wala ni makatubo kay giawngan sa kani nga tanom. So nindot nga kining maayo muawong sa sagbot. Aron ang sagbot dili kaayo makatubo. Mag-anam siya kamubo, mag-anam siya kaus-us. Dili kay baligtad.
ang atong pagkamaayo nalabon sa atong pagkamaot og ang atong pagkadautan ang sagbot nga niya nato miawong sa maayo nga niya nato og kita nahimong nius-us sa atong pagkamaayong tao. Take note kay mao ni ang kasagaran nato nga mahitabo. Ikaw bitaw manggihatagon ka sa imong silingan. Whatever you have, sudan, sinina o uban pa imo ginang tagaan sila. Karon imong silingan na ay parte. Wa mo ka giimbitar. Nasuko ka. Maila na sila kita ginatagan. Hunda daghan na kay kag sulti. Sunod mi kag kabaos amo ko sunod. Mag-birthday man ni akong anak. Di tagyud mo imbitaron. Wa gyud niya giimbitar. So karon tanawa kinsa may naawngan. Ikaw nga maayo naawngan ka sa sagbot. So ang imong pagkamaayo, stunted growth. Ang imong sagbot, haskang tubua. Na, kini pong kasay ilibak bitaw ta. Libak punta ba? Na makadungog ka pinaagi sa imong friend nga nakadungog sa libak pilan to kapasa-pasa o sa paniabot sa imo. Unya, pagkadungog nimo, adoy ka panuway ang nga tawo. Pagkahuman, aw. So, ratatat po ka, pil ang imong nadunggan usara ka pulong, ang imong gibaos 50 ka pung. Tanawa, asa may nidako sa imo, sagbot o ang binhi nga maayo. Mao ni karon na unya tanawa, mabutan nang ang uban tungod kay kini bitong kung musamot ang atong kanang sagbot og tubo, makaitom na as dagway. Tanawa nang imong tapat kung itom-itom ba na? Tanawa na imong tapat din ako. Pero nagi original pod nga itom, dili katong na itom tungod sa kasuko ha. Nagi original nga itom. Natanaw na to nga kana bitong imong kumutubo pagsamot atong kanang mga sagbot, uy, dali na makatiguwang, makapangunot sa imong agtang sa imong apapangig. Mo nang ang ubang mga tao, mulaylay ang ilang rimhe. Tanawa pa na imong pika sa basig na apoy ng laylay pero naapoy tiguwang gyud nga mulaylay gyud na siya. Na ato tan-awon nga, uy, kana bang mga sagbot, kuna mga sagbot nga niya nato, mupadayon pagtubo, sus, magmugot ka, bisag bato ka, manghugot ang imong agtang. Hugot, unya, kung madugay hugot, o simbako og mainat ng imong mga ugat og mubuto, pagbuto, o simbako maestro ka, pag-stroke, asa makadalhon? Hospital. Abot sa hospital, injeksyonan ka, taoran ka ganang hose, o sana oxygen, butangan ka direk, taring-taring mga anima, kanang ito jewelry in the hospital, na dextrose, na usa pa diri, o sa tulo kalata, o na dito, itaod. So, nagana kay kag decoration, pag-abot sa hospital. Unya, after 2 weeks, pag-awso na kasi mong doktor, nga, ma'am, makalakaw na ka, ana dito, makagawas na ka, ana, maglakaw na ka, ma'am. Okay. Sige, pagtanaw sa bill, kay dako man kaayo. Mingon ang katong babae nga, tinuod gyud ka dok, makalakaw na gyud ko, kay nabaligya nako akong kotse kay ibayad sa ospital. Na ganahan kay ngana. Una karon kisa may naghatag na to kanang kuan kining mga sagbot nga niya atoa, naganahan ka kada adlaw ka sa puton. Ganahan ka nga kada adlaw ka magmugot. Ganahan ka nga kada adlaw ka masuko. Ganahan ka nga kada adlaw na mga tawo nga masikitan nimo, ganahan ka ana. Una ganahan ka nga kada suko nimo, you create your enemy. You create your enemy. So kumao na, asa nito palabihon? Kini bang God seed in us o kining sagbot atong patubo og maayo? So mao niya mamalandong ta og mutan-aw ta sa mahal nga Birhen Maria. Ang atong inahan, ang Birhen Maria nga atong gidebosyonan sa titulo nga Birhen sa Regla, kini siya, ang iyang kinaiya is maghilom, mamalandong. 2 characteristics of Mary. Hilom, quiet. Kanang masuko ta, di man ta makahilom, di ba? Kanang masuko ka, mag-anak ka, magkutib-kutib imong ba. Kung naa din ha ang imong gikasukan, haskang kusuga imong tingog. Ana, para ganina, naglagot ko. Abi na kong nagsugod ng misa kay
entourage ta ng prosesyon kaysa kay pare nga mumisa. Kung ako may magmisa kaysa kay pare nga niabot nga magmisa. Pinalabiyaan bitaw ko diha na gusto nga ni agi. Natanaw na, wa pa man mataatubang ang birhen ko. Balik primero, sugod sa dito. Ginoo ko kay, isapot ko kadiyo. Sapot ko kadiyo, wa bitaw ko mo kanta si Maya sa Dios, o ko mo enton kay gisapot pa ko. May gani kay naulian ko, naghumili ko karon kay kung wa ko mauli, di ko maghumili. Adoy ko, nganong nilarga naman tong prosesyon nga, 10 minutes pa man. Tapos Ginoo ko, ano bitaw ko, sus may gani Lord kay imo kong gipaulian, wa gani ko pa sa Ginoo, di ko maghumilya karon. Ana dapita. So na nga ang mga sagbot anytime na mutubo, anytime na mutubo sa ato. Mao ni tan-aw nato mga kigsuonan nga ang Ginoo naghatag gyud nato og chance to defeat the seed in us. Atong lupigon, atong pildihon ang sagbot nga ania kanato. Matag usa na amantay angay nga pildihon. Usay kanang imong pagkahakog, pildihan na. Kanang imong pagkasilusa, siloso, pildihan na kay mo ni sagbot sa inyong kaminyoon. Kanang imong pagka himuybuyan sana. Sige kag pamuyboy, pildihan na kay mo ni sagbot sa imong kinabuhi. Kanang imong pagkalimbungan, pildihan na kay mo ni sagbot sa imong kinabuhi. Kanang imong pagka-unfaithful sa inyong kaminyoon, pildihan na kay mo ni sagbot sa imong kinabuhi. Mo ni tan-aw na to ba nga kanindot sa mamalandong ta sa mga pulong sa Ginoo niya. Ato unsaon nato pagpildi kining sagbot? Let's go back to Mary. Mary naghilom gid siya. Tanaw bitaw kanang iyang kuanon maminaw siya itong birth ni Jesus. Mingon ang mga shepherds kay lang gibalita o sa gibalita sa anghel. Si Mary siya gibuhat na malandong ang mahal nga Birhen Maria o iyang gitipigan siyang kasing-kasing ang nadungog niya nga mga pulong. Maayo to nga mga pulong. Karon, katong pagkawala ni Jesus sa temple, nabiyaan bitaw sa dito, unya karon, grabe na, ang inahan, grabe nakakabalaka siyang anak. Una tayo din nakita niya si Jesus sa temple. Unya, ingnya niya, anak, nganong gibuhat maninimo namo ako ang imong amahan, grabe na namong kabalaka. Unsa tubag ni Jesus, karon nangita pa mamon nako, diba? Dapat ini ko sa balay sa kong amahan. Gitipigan ni Maria ang mga pulong ni Jesus. Wayet si Mary. Unya sa Kalbaryo, dito sa paglansang kang Kristo, si Maria naa sa tiilan sa krus sa iyang anak. Nakadungog siya sa biay sa mga tao kang Jesus. Nakadungog siya sa mga panglait, pagpangatawa, nakadungog ang mahal nga Birhen Maria. O sa may reaction sa mahal nga Birhen Maria, hilom. Hilom lang ang mahal nga Birhen. Kita pa to, sus pila nakakabakid nga yawa kulira og piste atong nalitok atong dapita. Pero si Mary looking at Jesus, standing with Jesus at the foot of the cross, hearing all sa pangantsaw sa mga tao, pagbiay-biay sa mga tao, pagpasipala sa mga tao, kang Jesus nga iyang anak, si Maria nagpabilin nga naghilom. Hilom o naminaw siya. Naminaw siya dili sa mga tao nga nagbiay-biay. Naminaw siya sa pinitik sa kasing-kasing ni Jesus nga mao ang paghigugma o pagpakamatay alang kanatong tanan. Mary is our example. So ang mga sagbot atong buntugon naagi sa atong pagtundog sa kinaiyan ni Maria, hilom lamang. Unya pagtuman sa nadungog nga pulong sa Ginoo.